kanina mo mag-harvest og radish. Tara mong radish, guys. Tara. Wow! Munod na, guys. Wow! Tara guys, among radish. Itong dahon. Ouch! Tara pa, guys. Naputol. Balik siya. Balik. Mommy, tanong, nagbalik mo ka na eh. Dili. Karon pa mi nakakita og radish guys. Wa mi kailangan sa ang pagdutaan. Mao na namong gamot kay di man ni makaon ng gamot. Naon sa namon tay tatuon. Kanilang guys kay ang katong usa guys kay gamay itoy pa iyang inaani oh. Carrots. No. Radish. Radish? Itong namang dahon. Kumpay na mo ni. Sa mong kanding nagwapa. Sa mong kanding guys. Nasa lubi. Ay, amo na ipakaon. Hinay. Guys, di mo kaon ng kanding og dahon sa radish no? Ngano kaya? Kaon sila ani guys. Balloon guys. Ya, pakaon namin siya. Tumuinat kay cute. Not bad. Ra among baby na kanding, anak ni mami. Thank you. Hungry siya, hungry. Hey! Si Nicole kay nanguhag kanang buwak sa utot-utot. San Francisco. Salamat sa nag-subscribe. Thank you! Dagan-dagan ta ko. Please like and subscribe, guys. Ours for you. Salamat sa mga nag-subscribe. Thank you guys. Thank you, guys. Pakasuloy pamiga. Gamay! Next gamay na. Guys, salamat sa positive comments. Asay utot-utot anamay. Lagi. Sakto lagi kana lagi may utot-utot kol. Oh.